Guys, naabot na gid akong order guys. Ano siya guys, pulo ni siya kapag na guys. Tag 200 plus. Parang mo siya naabot akong upgrade. Kung akong i-confirm, sakto na siya guys. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh, katong lang taon guys, kung hindi ito. Ano? Tama po. Guys, naabot na gid akong order guys. Ano siya guys, pulo ni siya kapag na guys. Tag 200 plus. Parang mo siya naabot akong upgrade. Kung akong i-confirm, sakto na siya guys. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh, katong lang taon guys, kung hindi ito. Ano? Tama po. Guys.